Mga igsuon niining takna sa kabuntagon, nagpasalamat kita sa Ginoong Dios sa kahigayunan diin ania usab kita karon magahisgot bahin sa balaang kasulatan. Niining takna sa kabuntagon kabahin kini sa kasuko. Karon una, kung sa dili pa nato pagasugdan kini nga maong mensahe, kung bag-o ka niini nga maong channel, palihog ko og subscribe, palihog pud ko og hit sa bell button aron ma-update kamo sa mga bag-o nga ipagawas nga video niini nga maong channel, Church the Body of Christ. So karon maigsoon atong paghisgutan kabahin niining gitawag nato og pagkasuko. So, ang tao nga dali kaayo masuko, mga igsuon, sumala sa kasulatan sa Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 9, nga ang tao nga dali kay masuko, mao kini siya ang gitawag nato og buang. Buang ang tao nga dali kaayo masuko. Dili nimo pagdali-dalion ang imong espiritu sa pagkasuko, kay ang kasuko nagapuyo sa sabakan sa mga buang-buang. So, ang kasuko siya, don't be quick-tempered. That is being a fool. So, naa siya sa sabakan sa mga tao nga gitawag nato mga igsuon og buang. Nagpadayon kini ang saysay sa balaang kasulatan sa sinulat sa Proverbio kun panultihon, Kapitulo 19, versikulo 11. Ang pagkabuutan sa usa ka tawo makapahimo kaniya nga mahinay sa pagkasuko, ug mao'y iyang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan. So, kung bright ka nga tao, maglikay ka sa pagkasuko. Aron kini siya mao'y nagahimo kanato nga tao nga anaa usab kitay kaalam. Mawala ang atong kaalam, mawala ang atong pagka manggialamon kung kita dali masuko. Mabasa usab nato sa Proverbio Kapitulo 16, versikulo 32, mga kaigsuonan, nga nagaingon usab kini ug nagpamatud usab kini bahin sa kasuko. Nagaingon, kadtong mahinay sa pagkasuko labi pang maayo kaysa taong gamhanan. Kadtong mahinay sa kasuko labi pang maayo kaysa taong gamhanan. Ug kadtong nagagahom sa iyang espiritu kaysa niadtong nakaagaw sa usa ka syudad. So, ingon pa niya, it is better to be slow-tempered than to be famous. It is better to have a self-control than to control an army. Likayan nato ang dali-dali kayo nga pagkasuko. So, kinahanglan kung masuko ka, kinahanglan mo recover din ka. We must to get over the anger quickly. Mabasa na nato sa Episo Kapitulo 4, versikulo 26, ngadto kini siya sa 27 nga nag-ingon, ug ayaw ninyo hatagig higayon ang yawa. O sa yawa dai ni mga igsoon, unsa man pagkasuko kamo, apan ayaw kamo pagpakasala sa inyong pagkasuko. Ayaw pasalupi sa adlaw ang inyong kasuko. So, unsa day mga igsuon? If you are angry,
Don't sin by nursing your grudge. Don't let the sun go down with you still angry. We must get over quickly. For when you are angry, you give a mighty foothold to the devil. So, aron dili ta mahitumpawak sa pagkadautan o makabuhat og dautan, mga igsuon, kinahanglan gayud nato nga likayan o hinay-hinayan o pugnan ang atong kasuko. Kinahanglan makarecover dayon ta. Unsay warning sa atong Ginoong Hesus kabahin ni ining pagkasuko? Mga igsuon, mabasa na nato ang warning ni Ginoong Hesus sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 22. Nagaingon, apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga masuko batok sa iyang igsuon mahiagom na sa hukmanan. O bisan kinsa nga moingon sa iyang igsuon, kuanggol ka, mahiagom sa Sanhedrin. O bisan kinsa nga moingon, buang ka, mahiagom sa inferno nga kalayo. Mao kana ang kinahanglan pagahimuon sa usa ka tawo. Kay kun maka istorya ka na og dautan ngadto sa imong isig ka tawo, igsuon, diha na nga time nga aduna kanay sala sa imong pagkasuko. So, ang Dios giunsa pud niya pag-relate ang kasuko. How does God relate to anger? Mabasa nato mga kaigsuonan o atong pagbasahon ang Salmo kapitulo 103 bersikulo 8. Nagaingon, ang Dios maluluyon man og puno sa grasya, mahinay sa pagkasuko ug madagayaon sa mahigugmaong kalulot. So ang Dios di ay mahinay siya, mahinay sa iyang pagkasuko. Okay, malulot na siya gitawag na to mahigugmaong kalulot. Mahigugmaon, maluluyon ang atong Ginoong Dios. Mao kana mga kaigsuonan, busa kita usab magkaluy-anay. Now, how does love relate to anger? Sa unsang pamaagi nga ang gugma ma-relate nato diha sa kasuko? Atong basahon mga kaigsuonan ang 1 Korinto kapitulo 13 bersikulo 5 mga igsuon. Ang gugma dili tigpaburot, dili bastos, dili maakop-akopon, dili masuk-anon o maligut-guton. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered, and it keeps no record of anger. Mao kana mga kaigsuonan. So, kung nahigugma ta, di ta dali-dali masuko. Kung pananglit, ang atong isig ka tawo, kining bisan siya na ay sala, unya dili gi siya modawat mga igsuon. Unsay atong buhaton? Mabasa nato ang 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 mga igsuon. Kini nagaingon nga dili kamo magbalos og panghimaraot sa panghimaraot, ni magbalos og sulting pasipala sa sulting pasipala, kundili nga panghinautan hinuon ninyog maayo ang mga nanghimaraot kaninyo. Kay alang niini kamo gipanagtawag aron makapanunod kamo panalangin. So unsa day? We don't have to fight back when they are wrong. So it says 1 Peter chapter 3 verse 9, don't repay evil for evil. Don't snap back at those who say unkind things about you. Instead, pray for God's help for them.
for we are to be kind to others, and God will bless us for it. So kinahanglan kabalota mo paubos bisan pa sila og sad-an. Ang sunod ni ana, unsa may produkto kung aduna nay kasuko. So atong basahon mga kaigsuonan, unsay produkto kung kita masuko. Atong pagbasahon ang Proverbio Kapitulo 30 versikulo 33. Ay ang pagbatil sa gatas nagdala og mantikilya, ug ang palubag sa ilong nagapagula sa dugo. Busa ang pagpugos sa kaligutgot nagadala og pakig-away. So, what is the product of anger? It produces strife. It says, for as churning the milk produces butter, and as twisting the nose produces blood, to stirring up anger produces strife. So, unsa di ay mahimo noon, makahimo noog pakig-away kung pananglit magpadayon ka sa pagkasuko. Kay makahimo kana mga kaigsuunan og makutaw kana mga kaigsuunan. Og dili na gayod kini siya mapugnan. Mag-away nga mag-away gayod. Mao kanay product. So, how should we react to someone's anger? Unsa may buhaton nato kung pananglit na ay nasuko na nato? Proverbio Kapitulo 15 versikulo 1 nagapamatuod mga kaigsuonan, ang tubag nga malumo makapahupay sa kapungot. Kinahanglan tubag nga malumo, apan ang pulong nga mahait makapapukaw sa kasuko. So kinahanglan dili nato buhian og mahait nga pulong. Ang pangutana na usab, ngano man nga kinahanglan kita magapasaylo o papadayonon ba kadtong mga nasuko? Mga kaigsuonan, kinahanglan gid ang pagpasaylo. Mabasa nato sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 30 mga kaigsuonan, o kini naga-ingon, ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, kay kini mao ang patik garantiya nga kamo pagaluwason sa umabot nga panahon. Isalikway ninyo ang mga kayugot og kapungot og kasuko og mga singkahay og pagtampalas, lakip ang tanang pagpanghimaraot. Mapuanguron kamo ang usa ngadto sa usa, mga malulot og kasing-kasing, magpinasayloay kamo, ug ang usag-usa kaninyo maingon nga kamo gipasaylo sa Dios tungod kang Kristo. Mao kana mga kaigsuonan ang pagtulun-an kabahin sa atong gitawag nato og kasuko. Subusa mga kaigsuonan, hinaot unta nakahatag ako ninyo maayo nga giya diha pinaagi sa balaang kasulatan o paunsa kita magakontrolar sa atong kasuko. Dinhilang kutob og maayong adlaw kaninyong tanan. God bless og more power to one and all.